gikan sa versikulo 9 hangtod sa unahan. Mateo 24. Nagaingon? Unya, ila ka mong itugyan ngadto sa mga kasakitan o ipapatay ka mo nila o pagadungtan ka mo sa tanang kanusarong tungod sa akong ngalan. O unya, daghan ang musibog gikan sa pagtuo o maggadumtanay ang usa-usa o mutunguha ang daghang mini nga mga propeta o mga pagsalag sa daghan. O kay musanay man ang kadautan, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan, apan ang mulahaw tay hangtod sa katapusan mamaluwas. Amen. So, dalaygon ng atong buhay nga Diyos mga igsoon, padayon ta nga nag-aalaga niya kaniya na bisan og daghang mga pagsulay sa atong kinabuhi, di man mawala ning pagsulay. Ingon ana na siya sa anino. Sa pagsunod-sunod. Kung dunay kahayag, Dunay kangit-ngit. dunay anino nga magasunod kanimo. Usara na siya ka kuan ba ehemplo. Kung naka sa kahayag, dunay gi anino nga magsunod nimo nga ngit-ngit. Ngit-ngit man ang anino. Oh. Lagi ay mga hatag nimo o gamay mga kalibo, kasuko, iubos, tanan nga mga negatibo. O manay nature sa kinabuhi. Naroon tatanan sa kalipay, normal na siya. Bisan unsa kasayon o kagaan ng imong mga trabaho, nagyon na stress nito man. May stress gyud ka. Ang trabaho sa online, galingkod ra. Ngano na may pressure. Kung ang utok mo ay maglihok, tibok lawas mabudlay. Kung mata na gani ang mupuko sa pagtanaw, ang tibuok lawas mununot na siya. Kaya di ka mununot, butanaw gani ka, yung lambayar ka, lingay, yung litsor ka na. Padayon gani ka, huwag na, bangga yun ka. O pagkigon niya, Haring Solomon nga, ya sa pakuting pagtuon, ilabihang pagtuon, makapabudlay sa uno. Sa atong gibasa, sa kana kapasidaan sa umalabot, diha sa hinapos nga kapanahonan. Unya, ila ka mong itugyan ngadto sa mga kasakitan, tagan kag problema, tagan kag palasunon. Daghang mga negatibong butang nga moabot sa imong kinabuhi. Kasinahan ka, butang-butangan ka, hatagan ka og dautan nga mga pagbutang-butang. Kana pasidaan na siya sa Ginoo aron ang iyang mga katawhan magabantay. Sa ilang ang mga alagad sa Ginoo wala na mag-mine ang mga butang tungod kay dala sa kadasig. Kung moabot ang mga butang, magilak-ilak dayon kay ano, mahiubos. Apil na siya sa gipasidaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Og ipapatay ka mo nila. Og pagadumtan ka mo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Tungod kay ang mga tao nga nagalagad sa Dios, dagdala sa ngalan sa Dios, halos siya sinalikway sa kapiliban. Likayan, dunay magdalas pulong sa Dios, magwali diya sa kadalanan, isnaban, likayan. Nga naman, kung magdala ka sa pulong sa Dios, ikaw na hinoy mura og dahimong dautan. O naupusit ba ang maong mga senaryo? Kung kinsa tong nagbuhat og matarong, mo na'y giila nga dili maayo sa katiliban. O mutunga ang daghang mga mini nga mga propeta nga magapagsalaag sa daghan. Mo nga madaghang mga mini nga mga propeta. Bisan magwawali, gitawag na siyang propeta. Matawag man sila bulaang propeta. Bulaang mini. Ang ilang gipamatuan o ang ilang gipamatuon, mga butang umalabot. Ang mga butang umalabot, sama sa pagbalik sa Dios, pagbalik sa Ginoo, sa mga butang nga mga naisulat sa Biblia nga wala pa mahitabo, pero sa sukwahi nga paagi. Di mao. So, mao na, og daghan pod nga nag-ila sa ilang pag-ila sa ilang kaugalingon nga sila anaa sa kamatuoran
apan sayop sa pagpadapat sa ilang gituohan, mahimong mamini. Mabitaw nga sa atong pagtuon, uban sa tabang sa Ginoo, nangayo tagiya nga ang atong matun-an may sibo sa kasulatan. Dili may sibo sa hunahuna o pagsabot sa usalang katao. Tungod kay mahimo nga ang atong pagtulunan mabirang ngadto sa mga tumo-tumo. Walay kasiguruhan o basa makita sa Biblia sumala sa imong katudloanan. Mutungha ang daghang nini nga mga propeta. Kining mao mga mini nga mga propeta, nagdala na sila sa mga pagtulunan nga sayop sa ilang pagsabot. Og sayop nga paghuhubad, og sayop nga application. O, dili sa ingon nga nagpropesiya ka tungod sa imong ugma. Wala. Tungod kay ngano, sa imong pagpangandam alang sa malabot, nga sayop ang imong pagsabot, imo nang giwali sa imong mga nasakupan. For the future. Oh. Ug kay musanay man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Tungod niya na, sa atong kapanahonan karon, yutay na lang kayo ang nagmatinud-anon alang sa iyang kaugalingong kaluwasan. Nga naman, doon ay daghan na mix ng pagtulunan diya sa kamatuoran. Ang gingon sa Biblia, walay sambog. Spotless. Kanang gitawag og wrinkle free. Ang imong pagtugkad o pagsabot, dili may sibo diya sa kabubuton sa Dios. Ang mga tao nga unta nadamdagana siya sa kamatuoran, nakakinabuhi na diya sa kamatuoran, nasambugan siya sa limbong, nahimo nga ni sanay ang pagkadautan. Nainumdum ko dito sa Mindanao, usa ka pastor nakikinig basay, patay. Pag-ingon nga gisulog siya kay wa may pakip, kuha din siya siyang pinutip. Tinigbasay, abuak ako. Patay. Nga naman, tungod kay ang kamatuoran, gisambugan. Unsa man ang des atong balaod, dili ka maunsa kay na ibutang nato na siya og self-defense. I-aplikar ni mo ang self-defense, makapatay ka na. Dipinsa sa imong kagalingon, dili ikaw ang magdipinsa sa imong kagalingon. Ang Dios may magdipinsa ka na to. Amen. Duha ka balaod ang iyang gipukar sa iyang kagalingon. Naunta siya balaod sa Dios, pero ang iyang gipakadak-an ang balaod sa yuta. That's why, dautan paminawon, yan naman, usak siya ka magwawali, nakigpatay. Wa mo kunig. O musanay ang manang kadautan mo, bugnaw ang gugmas kadaganan normal. Kay makita ang usa ka tawo nga nag-leader diya sa imong pagtuo, nga magbuhat og dili sa tagalupay, hindi ka nais-nais. Madismaya yun ka. Usa ka butang nga makahimo nga mawala ang imong trust and confidence diya sa imong pag-alaga. Sa Pinadayag 2. Kanang giingon sa Pinadayag 2, 4. Ngani bato kanimo aduna ako ikasumbo nga mao kini. Nga imong gibiyaan ang pagigugma diha kanimo kaniadto. Busa hinumdumi diin kagikan mahulog. Paginulsol ug buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Kay kung dili man anhaon ko ikaw o buhaon ko ang imong kandiliro gikan sa iyang dapit. Gawas kon maginulsol ka. Kini niyang naisulat niya sa Pinadayag, nagpakita na sila og eagerness ya sa ilang pagtuo. Dasig sila tan-awon sa mga tao. Tungod kay duna sila pagtuo nga ilang gihuptan. Usa ka butang nga na-appreciate sa Ginoo, sa Dios, nga imong gidumtan ang mga buhat sa mga Nicolaita. Usa ka butang na
Pero ang dako nga sayop niya, unsa? Nakita nila unsa ang ilang pagdumot sa buhat nga dili maayo. Why? Sa rason nga duna sila pagtuo sa Dios. Pero nga naman nga nakita man nga nagkulang sila kay ilang gibiyaan ang ilang nahaunang gugma. Unsa man ang nahaunang gugma, ang imong kadasig o pagkasinsiro diya sa Dios. Gibiyaan. Subot sabot sa dihang imong biyaan ang imong pagkasinsiro diya sa Dios. Mawala ang imong unang pagbati ngadto kaniya. Maluya ka. Ang imong nabuhat na nagtakuban ka. Ang giingon dito sa Timoteo 2 Timoteo 3:5 nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan apan nagapanghimakak sa gahom niini. Unsa ang resulta? Likayi kining maong mga tuhan. Palikayan na hinuon. Unsa pa may mabili na to og atong likayan tanan ug bumangana? Usa ka dakong istrikto nga gibuhat gisugo ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon. Ngano man istrikto man? Dili buot si Apostol Pablo nga ang maong mga binuhatan, ang maong mga kinaya nga makahimo pag-contaminate sa mga taong balaan. Kay matod pa na ginisus, ang diyutang ipapatubo, makapahimong pagtubo sa tibuok milasa. Gamay na na. Kanang usa ka pudyot ana, yes. Mual sa tibuok ni mong minasa. Usa ka patyak sa hilo, pwisunos na siya. Ug dili buot sa Apostol Pablo nga ang katawhan sa Dios nga nagmatinud-anon masagulan siya og reject. Usa sa sanglitanan kung ikaw na maligya ka og kamatis. Kung ang imong kamatis sinaw dagko og nindot tan-awon, masagulan na siya glata, makahimo na siya pagpanakon ngadto sa uban. Mo-contaminate na siya. Sumauna nga nag-ingon, dunay remedy nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Busa, paghinulsol, bangon, bakod, tindog, kundiin ka napukan. Unsay ang ngayon mong buhaton, human ka maghinulsol, human ka mubangon, human nimo isurrender ang mga galingon. Magmatinud-anon. Amen. Amen. Oh. Nga naman, tungod kay ang atong panahon, dili na ni panahon nga kita magbuhat pa o dili matarong. Pero doon naman yung mga butang nga makahimo nga makapapika sa imong kunauna. Daay daghan. Usa ka butang nga tambal nga ikaw, dili ka mahimong matintal ngadto sa pagbuhat sa pagkasala. Or makasala ka. Unsa man? Mao ang pagpaubos o pagpailog. Bulahan ka itong magpaubos. Sahay, kining butanga, lisod pagitaon sa kinabuhi sa tao. Nature sa tao karon, makakubot o gamayng butang, mahimong mutaos ang iyang garon. Mahimong nga mahambiro ng kawanan. Kay ang iyang kumpiyansa, ang iyang pagsalig, wala na sa Diyos, kundili naa na sa iyang Diyos. Matod pa na Apostol Pablo nga ngano nga manghambog man ka nga ano mga butang nga nani mo mura magdili ang imong dinawat. Ang tanang naa nimo puro na nimo dinawat. Dili ka kinahanglan maghambog or magpasigarbo. Bisan pa sa imong kinabuhi, dili na imo. Tungod man lagi kay naaman ang limbong, pulong limbong. Madeceive ang tao niya. Madeceive ng tao, nadayon ang pride. Juan, nag-ingon, ayaw ninyo higugma ang kalibutan, ni ang mga butang sa kalibutan. Kaya ang nagahigugma sa kalibutan, ang gugma samahan, wala diya kaniya. Ang gugma samahan, wala diya kaniya. Kadtong nagahigugma sa kalibutan,
Unsa man di ay ang kalibutan. Unsa man dili ta mahimo na nga wa natay pagtagad sa atong nasod nga atong gipuy-an. Part of this world. Ha? Part pa na. Mawala ang atong patriotism. Ha? Kaya dili na nato hatagan og paghigugma ang kalibutan. Ha? Dili. Kaya gani sa Biblia, naa ang gugma sa ilang nasod sa mga ang ilang mga tauhan. Gikinahanglan nimo ang imong citizenship o diin ka gikan. Pero ang buot pasabot di ang gugma sa kalibutan. Unsa man ka nang manggugma. Ha? Pangibog sa mga mata, pangibog sa unod, o paggarbo sa kinabuhi. Kanang tanan, kanang tulo, langkob na ni Ana ang tanan nimong mga kasalanan. Kung naana, mawala ang imong gugma nga Diyos. Amen. Ngayon, ang Diyos ganito sa iglesia sa Episo. Hala, bangon! Hinumdumi kung din ka napukan. Amen. O paghinulsol. Kay kung dili nimo kinibuhaton, pagakuhaon ko ang imong kandilero. Unsa man ang kandilero, ang imong kinabuhi. Kandol man na siya. Life. Hukman ka sa kamatayan. Buhi ang imong lawas, apan patay ka na ng God. Spiritually dead. Ini mga tawana, wala pa din sila mamatay, naghingalo pa din sila. Pero in physical, active din sila. Oh. Active. Nagpakita kung unsa ang ilang mga tinuuhan, unsa ang naanap, na-educate sila sa ilang pagtulunan, apan ang ilang gugma ngadto sa Dios. Amen. Mao nay nahitabo diining maong iglesia. Unsay but pasabot niya na nagpa-pretend ug adtos gawas dili gusto nga may bal-an nga mga Christian. Tungod kay hadlok sila o man lutoso. Nanglan nato atong manglibasog matod pa ni Moses ngadto kang Josue magmakusganon ka ug magmaisog dili ka motipa sa wala di sa tuo padayon ka tulid ngano man kay kun ikaw padayon ang Dios nagawan kini kay kun kita mutan-aw ta sa tong kilid dunay daghang dalan mutan-aw ta dire sa atong wala dunay daghang dalan but pasabot daghang kang gustong adtuan gusto nimo ang imong lawas ang imong hunahuna ang imong kasing-kasing daghang gusto. Amen. Tungod sa imong makita, tungod sa imong madungog, tungod sa imong masinghot o mabati. Pero kanang tanan, gikinahanglan nimo na siya, batukan na sila. Ano man? Kay kung dili nimo na batukan, usag ka sa mahimong mawala. Kaya nagaingon dito, daghan ang magabiya sa ilang ug mutunga ang daghang mga mini o magapaysalaag sa daghan. Ang ingon niya, but the one who endures to the end will be saved. So, magunsa man na og mulahutay ka pero puno ka sa pagkamadodoaon. Pinadayag Diyos. Kuan man to ila, endurance lamang to ila. Pero, ga 50-50 na. Tungod kay nawala naman ang ilang. Pero kung endurance ang imong gan, intact ang imong kinabuhi di atubangan sa Dios, sigurado yun ka din. Ang mulahotay hangtod sa katapusan, mulahotay sa pagpakigbisog, mulahotay diya sa mga pag-overcome sa mga katalagman, pag-overcome sa tanang mga tentasyon. Kay kini persecution, tentasyon man na.
Kay kung dili ka makapugong sa mong kagalingon, matintal ka. Sa Santiago, sa Bisaya, bulahan ang tao nga moantos sa mga pagsulay. Amen. Pero kung adto ka sa English, Endures blessed is the man who endures temptation. is the man who endureth the Endure it. temptation. Right, right. Tungod kay kanang pagsulay, tentasyon na. Oh. Kay kung dili ka makapugong, dili ka makagwanta, matintay ka. Amen. O diya sa tentasyon, anaa ang sala. Amen. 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 Mabitaw, nag-ingon ang Biblia. Gitugot, yung sa episo, gitugot ang pagkasuko, apan ayaw pagpakasala. Ang sarang na mabuhat. Nga naman, kay kung masuko ka, nagsunod ang sala. Oh, di kinahanglan na siya, kinahanglan gamiton nimo ang imong nona. Ang imong kaala. Nga sa diyang masuko ka, naa ang pagpugong sa imong kagaling. Amen. Ngano? Sige ni Jesus, wa ba di masuko? Gipang limbuwan ang mga tinda dito sa templo. Oh, nasuko siya. Pero napaligan ba siya sa daan? Wala. Asa man dapit ang sala kung ikaw masuko? Ha? Asa? Di aras tumoy sa mong dila. Oh. Ug naas tumoy sa mong kamot. Kada. Nga naman. Musulti kag dili maayo, mudapat ka dayon. As kamot og sa imong dila. Nunot ka na sa tubok lawas. Usahay, di lang nato masabot. Usahay, ang tao, naamanggod. Once nga, maka benefits na ta. Inganani manggod ang tao, na pagka-sigurista ba. Once gani nga maka-benefits na ka, okay na. Oh, makalimot na ka. Nakasagaran. Gingon na, ay kadong Pedro, Ono 9, si bisan kinsa katong nakulangan nini mga butanga, siya buta o nahikalimot na siya nga nahinluan na ang iyang karaang masala o dili siya makakita sa layo, makakita lang siya sa duol. O, nga naman, nakalimot siya. O, nakalimot na. Mo ni usas ato ang witness ingon nga mga nag-alagad sa Dios. Ngano unsa may sigurista ang tao, makuha na ang iyang gipangamuyo sa Dios, mulubad na dayon ang iyang pagbati dito sa Dios. Ngano man, di naman siya mudot-dot sa pagampo, kay nakuha naman. Oh. Nakalimot na siya. Once gani nga naa siya sa grabe nga pressure sa problema, ang iya pong kinabuhi, grabe po ang pressure sa iya mga pagampo nito sa Dios. Grabe dukdot. Dukdot yun nga dukdot. Hangtod nga makabot niya ang gitinguha niya. Amen. Pero human, kamusta yung nagkahuman? Mura nagwa. Wala na. Ang Diyos, wala may muot niya. Mabitaw niya si Apostol Pablo. Unsa man? Manha ako diha, ug ginalaan ko mo latigo. Paglatingon ka mo, paglatuson ka mo. Ha? Ngano ingon anak kabuyagon ang mga kasbanon sa Korinto. Kung imong basahon ang libro sa Korinto, makita nimo ang iyang mga pag-antos diha. Makita nimo kung unsa ang iyang pagbudlay o pagtudlo sa mga katawhan. Aron lang nga ang mga tao nga nag-alagad sa Dios mahimong makumpleto ang ilang. Ang atong commitment sa Dios individual na. That's why individual po ta tinglon sa Dios. Individual po ta moatubang ngadto sa Dios. Individual po ang atong reward. Amen. Ang iyang reward dili imo.
Ang imo dili iya. Gani ang nasulat dire, og makadawat ka sa bato nga adunay ngalan nga walay si bisan kinsa nga makahimo sa pagbasa gawas sa nagdawat yan. Mo na nga individual ang reward mo. Mo na nga ang atong pagpaningkamot individual po. Oh. Mao'y gingon ni Apostol Pablo, mao'y hinungdan nga magdinasigay ka mo ang usag-usa. Maglidipayay ka mo ang usag-usa. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Paglipay ka mo diya sa Ginoo, usbon ko ang Panginoon. Paglipay ka mo nganuman kay diha sa nilipayay mahimo nga ang palasunon magaan tungod kay ang imong kasing-kasing malipay. Amen. Praise God. Muna usahay lang manunuta sa musanay ang mubugnaw ang gugmas kadaganan musanay ang dauta. Yan naman. Usahay ang wala ang pagpugong mong sa kagaling makapakunong sa pagpakasala. Unya ang gingon dito ang daotang pakigugoy-hugoy makadaot sa maayong pamatasan. Daotang pakigugoy bad companion. So, nianang Apay raw pakigugoy. kumpanyon kay kanang nakarabuhay kay Companion na siya. Companion na. Ang daotang pakigugoy-hugoy makadaot sa maayong pamatasan. Makigugoy-hugoy ka sa mga taong dili sama nimo og estado sa kinabuhi diya sa pag-alaga. Instead nga ikaw mo'y mudala nila sa pagkamatarong, ikaw mo'y nadala ngadto sa pagkadautan. Mao nay kasagaran. Kasagaran nyo na siya. Usa lang kini ka reminders. Usa kini ka hinumdom alang sa matagusa nga kita kinahanglan maningkamot ta sa atong kaugalingon. Kaugalingon kaluwas. Amen. Tungod kay ang matag usa gipadasigan, ang matag usa gitudloan, ang matag usa gipahibalo. So unsa ang consequences niya na walay mabasol nga naman. That is your choice. Imo man ang pagpili. Mao man ay imong gi kagustuhan nga imong pagabuhaton. So walay sa bisag kinsa nimong mabasol. Mao na nga ang pagpahinumdom. Diyon sa pulong hinumdumi kundiin ka na po. Hinumdumi kundiin ka napukan o bangon paghinulsol kay kung dili nimo kinibuhaton pagakuhaon ko ang imong kandili. Kanang butanga kung mahitabo na sa atong kinabuhi wala na gyud tay panahon pa. Wala na pa'y chance nga maabot sa atong kinabuhi na. Kung mahitabo na. Nga naman, uwahin na ang tanan. Besan pag-usawan niya. Kung ang Diyos na ang mukuha niya na, besan unsaon pa. Mao na, samtang doon na pa'y panahon. Samtang doon na pa'y panahon. Nag-ingon si Apostol Juan, buhat samtang adlawan pa. Buhaton nato ang mga butang nga buluhaton. Kaya kung moabot ang takna sa kagabiyon, wala na si bisag kinsa nga gitubutan sa pagbuhat. Wala na. Nga naman, tungod kaya ang kagabiyon mo kana ang ting pahulay. Ang pahulay sa Biblia, kamatayon siya. So, talaygon ang atong buhi kay Diyos, sinaut ko nga ang pulong sa Diyos. Midulot sa atong kasing-kasing may naipatik sa atong alimpatakan nga ang apulong sa Dios mahimong yun na natong hugot sa atong pagkinabuhi sa matagal taon. Ingon nga dili kita mga tao nga walay paglaom kun dili kitang mga tao
klase sa tao nga puno sa paglaom tungod kay pinaagi sa pulong sa Dios. Gihimo kita ni men. Gimbag-o, yatagan o paglaom, yatagan sa kinabuhi. Amen. Amen. So dalay ko ng atong buhingin Diyos yan ang tanan.